Straight to the point. Now, atong pagtagad, mahigala itong balikan o na. Ning atong dugang hisgutanan, mahigala. Natay daghang mga analysis, pero ari sa tama, mahigala. O sang unahon gamay ng mga running stories, kay magukod tayo ng mga balita, mga sukit di paminaw. Gabi dunay mga ni-circulate nga mga messages, nga dunay raid nga ipahigayon sa balay ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Sa mga silingan dito, nagtapok, og ila mahigalang giproteksyonan ning balay ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte dito sa Davao City, mga kaigalaan. Og unya gipangutana to mga pulis, niingon mahigala tong kuan dito nga dili man kuno nay apil, wa man kuno na sa ilang plano, pero kung doon na mo makita nga mga pulis diha, kini ni ang visibility lang kuno na, wa na ay labot sa pag-raid. Ang problema mga tao mahigala, nagtapok kay dito kay di na po sa mutuo mahigala ining istorya. Kaya kini ni ang ilag yung gibantayan mga sukit di paminaw, kay lisod man kay nagrondahon na karon unya, og dunay mga ebidensya i-planting diha kasama ken. Butang-butangan ba kada karon, di ay daghan nakuha nga mo ni mona nana, no? So muna nga nagtapok ang mga tao dito, og nagida mahigala sila mga cellphones, nag-live tong uban, og nag-video tong uban. Mo ni ang tan-aw na to, ato ning tan-aw mahigala kay ang Marcos Sr. sa una, pag himo niya mga senaryo hanto ni declare og martial law pay usong social media. Ang karon uso mang social media mo nang medyo dunay kalainan kay makahibaw man dayon ng mga tao dayon. Okay, so atong balikan mga higala ona, no? Kini mo ni. Be nay audio ni dong kani sa balay ni Duterte. Be kini. Be ato ko na ipabating audio. Mo ni. Pag-circulate sa mga messages. Nagtapok-tapok sila. Dunya Luisa Subdivision sa Matina, Davao City. Kunya ningon ang pulis ito nga wala ra wala raid nga himuon kanang nakita ninyo nga presence kuan na police visibility. Apa na mga tao dito daw di na sa makatuo kay mao lagi na nga kuan man. So gabi ini mahigala, no? Asa man ang uban pa mga video ani atong ipa-check sa daan. Okay. Iuli daw si Duterte din sa amo. Kay silingan na mo siya. Ang dapat dalon sa ICC si Marcos kay adik. Ayaw namin ng abusado ngayon ang ginagawa niya. Ito ang dapat gawin ng ICC kay gigwa na atong rights. Pati walay tao ilang i-read. Trespassing unta dili. Kana si Torre. Unta dili siya bugok. Marcos pisot. Sir, silingan mo ni President unsay klase sa inyo si President si Tatay Gong. Maayo din siya na tao, di siya makialam. Pero kung adik ka, kriminal ka, patay ka gyud. Which is tama ako, masupport ko na. Natahimik na din sa Davao. Karon ng atong presidente adik. Unsa na karon? Nawagan ni sa sundalo kay General Browner. Kay di na ko tawag sa mga PNP kay iro na ni Marcos. Sa kay Browner na lang ako mga yutabang na mag-withdraw ka support kay Marcos. Kay naagin ako Marcelo. Kani mga taga Dunya Luisa ni mga bagets. Matabataan, ay explain na kung unsay Marcelo. Kasi padulong na tag Marcelo ni Ron. Musulod pa sila, walay tao diya, wala sila digong tao lang. I-search, kinsa ilang i-serve diya buwan, sa tuwaran. Eh magtanim na po sila diha. Magtanong na po sila bala. Magtanong na po sila mga unsa. Kaya ipaabot ko, Juan, Bongbong Marcos, manahimik ka kung ayaw mo matanggal ka dyan sa posisyon mo. Maawa ka sa mga kabataan. So, Duterte ka, di ba? Duterte! Mga na yan mga silingan, mga higala. Dito sa Davao. Sa kay DILG na si Rimulya.
Unsay mo niya, 30,000 ang nagreklamo daw sa ICC. What about the million na biktima ng mga adik, mga kriminal, nagdidipinsa ni Tatay Digong? Putang ina ng baboy na yan. Isipin ba ninyo yan? Ibalan sino? Saan ang imong matematik? Secretary Akwan, DILG, Secretary Dimulya. Ibalansi mo, 30,000 ang nagreklamo ka sa ICC. Kanang 30,000, tinuod ba ka na? Dili ba ka trabaho ni Trilili? Putangin na ninyo. Kanang sa ICC, si Mr. Karim Kang. Oto po na stupid. Dapat you have to go here and investigate the majority. Kaya ang ICC, no more credibility for me. Ano yung mga silingan mahigala dito? Ano yung react mga sukit Yung maganda yung si Tatay Digong from Hong Kong, hindi man lang nila binigyan ng isang araw na pahinga. Where is the due process there? Yan ICC, bangag din. Dapat yan ang i-question ng ICC si Marcos. Bakit hindi nyo give due process si Tatay Digong? Hindi ako mag-wild kung hindi give due process niyo si Digong. Hindi ako mag-wild. Natatakot lang ako kasi alam ko mga kababayan, pag nag-successful si Torre dito, maski walang tao, mas-search niya yan. Magiging martialo na tayo, kaya sabihin niya tayo mga supporter ni Duterte, wala tayong binuga, bunganga lang. Ngayon, tahimik ako, ngayon lumabas na talaga ako. Kita naman mo inyong video ha, ako lang gibalik. Kay atong analisaron mahigala, inana ka Will Love, mga higala si kanhi Presidente Rodrigo Duterte bisan sa mga silingan dito, no? Nga pagkahibaw nila sa may circulate nga mga messages kagabi nga i-raid mahigala dito nagtapok dayon ang mga silingan mga kagalaan, no? Sige ati pa dayon be. Okay, sige lang. Kani mo ni, katon pagtabok-tapok kanila. O kini. Dito sa panimalay ni. Mo na dito mahigala, tipik o kabahin sa video mga sukit tipinaw. Kaybaw ko nga nakakita na mo ni mga video ha, ako lang gibalik kay ato ma-analisaron ha. Ato analisaron mga sukit tipinaw. Okay. So, sige, asa pa man tong uban nga mga videos atong tagag-pagtagad sa mga higala. Kini subdivision nga gipuy-an ni Presidente Rodrigo Duterte mahigala dili ni high-end subdivision sa Davao. Ordinary subdivision lang ni mga sukit ni Paminaw. Mo ni ang mga balay, mga silingan no. Dili man ni mga high-end ka kanday. Kanang ordinaryo ra nga kon dito. So for safety purposes, iuli daw si Duterte din sa amo. Kay silingan na mo siya. Ang dapat dalon sa ICC si Marcos. Kay adik. Akusado ngayon ang ginagawa niya. Ito ang dapat gawin ng ICC. Kay gigwa na atong rights. Pati walay tao ilang i-red. Trespassing. Unta dili. Kana si Torre. Unta dili siya bugok. Marcos pisot. Sir, silingan mo ni President unsay klase sa inyo si. Okay, so mga higala atong okay, gamay lang. Atong ang uban mga videos mga higala atong akuan karon. Duga mga videos mga higala labot sa nitabo kagabi paspas kay mga tawo nga responde no. Pag-circulate sa mga kinini ang chat nga to na bantay mo kay i-raid ang balay ni Presidente Rodrigo Duterte. Sa mga tao dito mahigala ni kuan dayon, ni-responde dito, nagtapok sa dito mahigala sa panimalay kay kinigod uming kag pagronda mga kagalaan
tan-awon sa daan napita. May nang dunay daghang maka-witness kay basin ighuman mahigala maingon nga di may daghang nakuha nga mga armas or mga unsa pa. Ha? Labi pag maingon isto di may drugs dire, ha? So mo ni mahigala nya kini mo ni pag-abot ni Basti. Sige kano ato kuno kanan kuno. Gamay lang. Idol, baguran ni abot si Mayor. Ayaw na may kaunay! Una, tanan ha. Kibaw kong lain inyong gibate ron. Labaw pa. O kibaw kong suko mo, naguol mo. Pero ako, di ko ganaan magtanaw ninyo nga magantos mo dere. Salamat kayo sa inyong ginapakita nga suporta sa labi na sa kuamahan. Pero og katong niagi pan tuig gihingnan nata mo dugay na ko panulti gyud na ginainitan gyud ang mga apelyido. Ako amahan, igsuon itungod na sa politika gyud. So naaman day kunoy unsa dire nakoy nadawat ng impormasyon nga sudlon daw ang bahay. Wala may kaso. Walay kaso na gyud sa tinuod lang. So sila, gusto sila mo tanaw anana. Wala ko'y respeto sa trabaho sa polis. Ang problema diha, wa ko'y salig sa liderato na to karon. Okay, gamay lang. Straight to the point. Atong balik-balikan may galagamay no kay mo ni mga panghitabo. Unya mo na kung giingon kini ni ang pamilyang Duterte mga kaigsunan kay simpatiya sa mga tao mahigala naaman sa pamilyang Duterte. Sa pagkakaroon, nakita man mahigala sa tibuok ka nasod, even ang mga tao gawa sa nasod, sa ilang mahigalang pag-express, sa ilang simpati. Kini mga hitabua, kining, kamo, kita naman mo nga mga videos, kaya ba mo ko ana? Pero ako nang ipakitag balik kay aron nga ato mahigalang matanaw, inana di ay. Kini ni ang gihigugma, si kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa iyang mga silingan. Straight to the point. Anani mo maila ang iyang mga higalang ka maayong tao, didto mga higala sa iyang mga silingan mismo, kanang mga duol niya nga nilipinsa para niya. Ay kinigong pagrunda mga kaigalaan nga, misirculate nga, doon ay mga chat nga, kuha na, pabantay mo kay irunda ang balay ni Presidente Rodrigo Duterte. Una pagong nangabot. Kato mga silingan na nadiha, no nga, nagtapok sila. Nga niabot si Basti mga kaigalaan, nga dito na nagtapok na mga tao. Kanagong una mahigalang mahibaw og tarong baka nga pagkatao og di ba, kanang mga silingan usagin ang mahibaw og yun ni Store. Kanang kamao ka manilingan ba? Kay lisod man kanang wa kay silingan mga kaigalaan. Bida. Ano timailhan ko nang doon na kay kakulian gamay na napita. Pero maay kang tao, at least imong mga silingan mo, dipinsa ganin nimo, mo na'y nakabintaha diha mga sukid tigpaminaw. Straight to the point. So kineo, nagtapok sila mahigala sa panimay ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte kay ilang proteksyonan. Ang mga tao mismo kana voluntary man na. Si Hanilet o si Kitty gikan mahigala ini mo panghitabo, duda ko wani mo uli daday. For safety purposes nangita niglain dito nga asa makasaka sila. So why tao ning balaya? Apan ang mga silingan dito nagtapok sila. Kay gusto nila mahigala nga proteksyonan. Kay dunay raid nga himuon kuno kagabi. Kana timan ininyo maayo kay usana sa mga makita ba nimo nga ang mga silingan ni Abiba gyud. Kana mga batig-batasan ni store ay bisag silingan gani mahigala bida. Wa gyud. O ba ni? Og ato mahigalang makita no? Walay tao ng balaya, no? Si Basti niabot, human nagtapok ng mga tao, may pag-abot ni Basti dito. Kay kini iya mga anak, nalain naman nagpamuyo.
So kani abot sa basti mga sukit tig paminaw. Napasabot nga kini mga tao na ngadto, wa ni ing na dito nga ari pagtapok mo diri nya magkuanta, mag-vigil ta day snacks diri day kuha na wa. Ha? Mo ni ang tanawon mahigala kini nga simpatiya og padayon nga magmainit kini nga simpatiya ni ining umaabot nga eleksyon og sa hangtod sa 2028. Usa ni kabutang nga tan-awon mahigala sa administrasyon unsaon nila naron. Ha? Kay lahi man eh. Lahi man ang tao mahigala nga imong gipatapok, kay imong gi paadto sa kalugar, kay imong gisuhulan. Lahi po ng voluntaryo gyud nga iyang kaugalingon. Ha? Kini pagtapok nga kaugalingon mao ni ang medyo kanang pure ba ang imong support. Inigabot nimo sa polling place ana. Nigbutar nimo ni store. O butar gyud na sa 15 na nga siyang dughan. Kadto mahigala ingon nga gipanghakot ng ana. Di gani hapit, ighakot-hakot ana, inighakot ron. Inikadto na sa polling precinct kana may gala. Say pwede gitando-tando lang kana, inigabot yung polling precinct lahi ang gisidan. Ha? Labi pa kanang gihakot gi na ay mga sakyanan, gilibrihan may galag snacks, gipangtagaan pa mahigalag kwan. Ha? Napay mga ayuda ang gihatag. Ha? Magdumili pa mga nagsinggit nga. Pero sige, dungan-dungan. Matay mingaw man. Pero kini voluntary man. Nya mga silingan ni tawa. Niabot si Basti, ulahin na siyang naabot. Kaya niya mga silingan dito nagtapok na. Ha? Kini si Basti ni adto ni kay doon na po nakachat niya ari kay ang imong balay ni Digong Ired. Naguna na mga silingan dito. So why nagpatapok ini nga pamilyang Duterte kasamang Nestor? Inana mahigala ba? Batayan na kay kini ang manay kong ingon. Laylain man tag opinion. Of course, magrespetaray tas to mga opinion. Laylain man mahigala, di man magkapariha gyud. Ang mga tao nakakita mahigala sa kaayo. Anya mga silingan kay mangutanag kay unsa magig kan Duterte kay mga silingan may pangutan-on ni mug-una. Anya mga silingan mingon man nga maayo ni si kanhi presidente Rodrigo Duterte, Tatay Digong may ilang tawag ana dito. Unya, kana mga higalang pag-ingon nila nga maayong tao na, dili lang kutob sa silingan. Kita nimo tibuok mga higalang Mindanao, ang Visayas, ang Luzon area, lain-laing lugar sa Pilipinas nga ni express sa ilang sentimento ining mao mga panghitabo karon. Even ang ato mga igsuon nga tuas gawas sa nasod, ang nakakita sa kinini ang matawag na tumahigalag kaayo ni kanhi presidente Rodrigo Duterte. Pero wala kong gingon lain tagpananaw. Namasay nagtanaw Duterte di ka sa maayo. Nay nagtanaw Duterte may gala nga murderer gyud ni. Ang uban protector gini shepherd ni si Duterte. Tanaw nila may gala magbalantays karnero ba? Ha? Magbalantays katawhan nga nahimo may galang safety ang katawhan pero lain nagtagpananaw. Ang problema ron mas daghan ang nakakita. Ha? Problema ni mahigala sa uban, ngano magigdaghan magikayo sa man inig election ini ron. Labi pag ibutang ta, ang uban gani ingon layo apas 2028 oy. Kay eleksyonon karon mga higala og pagka presidente mo og sara ron karon mga panahon na base sa survey namo sa RMN mga higala og uban mga higala sa atong mga partners ini mao nga survey. Kung eleksyonon ron, o 2028, kinahanglan nga ang kainit sa mga tao, kung kini nga kainit magpadayon na sa 2028, mudaog sara. Pero mo lagi ni, buhaton tanan. Of course, ang mga naminaw na kung mga DDS mingon siguro sila, lahi sila ilang opinion sa kong komentaryo, pero mingon ko ninyo, sige, buhatan rin tanan. Nga inyong maproteksyonan sa VP Sara. Pero ready gyud sa mga eventualities. Kay kayang himuon nila tanan. Kana gawin ihilaon si Duterte bisan sa pangidaron, kaya ganang ilang himuon. So kino, ang pagpakita sa mga tao dito sa iyang duol, sa iyang balay, mga silingan, ug astang tuas abroad nakakita sa iyang kaayo. Ang uban mo lahi may ilang nakita, dili maayos Digong. Nga naman, lahi may ilang nakita mga sukit ng paminaw. Pero atong respetaran,
Kaysa ako nang ingon, doon na may mga tao mahigala nga panalitan ilang pamilya na disgrasya na itong war on drugs. Ato lang po sila mahigalang respetaran ang napita. Kaya mo laban mga kagilaan bisan pa man og unsa tong ilang sakop sa pamilya or kadto napagan or kadto mga higalang napoy mga tao nga mga elitista nga di makakita sa aktual nga sitwasyon dito sa ground. Kaya kung imong tanawon ang mga profile ba, i-profile ra gud nimo ang mga dumadapig may higalang Presidente Rodrigo Duterte, masa man indekin. Ang masa. So kung imong pamalandungan kadto mga elite dahil mga elite nga mga nakasabot sad. Pero doon ay mga elite mahigala kadto mga doctors, mga abogado, mga naas, mga balay-balay, mga higala nga mga subdivisions nga safety landaan ba? Ito mga gated subdivisions. Dili sila kakita sa unsay nakita sa masa. Mao man na. Kay tanaw nimo analisaron mo ano nga ang masa to aman Duterte. Naay nakita sa masa nga wa makita sa elitista. Straight to the point. Ang DYHP gyud, ang RMN o ang Oculum Research and Analytics sa survey may gala og mag-eleksyon ron daog Sara. Ug wa si Sara og mag-eleksyon ron mo daog si Digong. Mo sunod ha. Ikatulo pas BBM may gala. Ikaapat sa lini. Nantong imong itanggal si Sara dia. Digong di naman kadagan, si Marcos di na kadagan, si Lini mo oy dunay chance kisa may sunod. Kung ilang tanggalon Sara, mo na nga magkuha gyud og laing anak ni Duterte. Kaya ba man ko mga kagalaan niya, mingon sa protect, VP Sara, himuon din tanan ang pag-protect. Pero kini mga panghitabo karon, ready gyud sa tanang eventualities. Ang pamilyang Duterte, mga sukin tigpaminaw. Now, ato sang balikan-balikan gamay mga higala be. Sama to, katong kang basti nga kuan, sama to be. Ato kuno nga balikan gamay mga higala, gamay lang. Okay, standby. Commercial sa kadali. Onya, balik ta mga kaigalan tong dugang mga pag-analisa. Standby. Mga pisa tagamay, Idol Boyke o Idol Mikey. Medyo pagaw-pagaw ta mga kaigalaan. Pero sige lang, giuna ko lang sa nidaghantang mga analysis. Pero ako lang sang onya taon lang ha. Kay namin mga videos ito sige pakita na. No? Kay tungod mga higala, ini mga panghitabo pa, running story, mangod. Kamu nakakita na mo mga video ha. Kay bawo ko ana. Pero ako na nang gibalik. Kaya itong analisaron ba, nani da ini? Ang pagmahal sa katawhan ba ngadtong Presidente Rodrigo Duterte gikan sa iyang mga silingan ngadto na sa layo silang panimalay ug ngadto na may gala sa ubang mga lugar Luzon, Visayas, Mindanao ug astas gawa sa nasod ngano man ang anak man wa ka mo matingala anang napita pero man ako gingon respetaray lang og opinion gihapon no namoy mga silingan diha lain po iyang colors politika lain iyang panlantaw respetaray pod kanapon na sa gigikanan nganong mao na iyang opinion. With all due respect, mahigala. Kami sa grupo bitaw na mo sa mga abogado o katong mga doctors, katong grupo mahigala sa kuan. Lahi-lahi mga opinion sad. Muna ako nyon, namay nakita sa masa nga di makita sa mga elitista. Ngano man, lain man mahigalag. Muna ako nyon lain ang pananaw na ka sa high-end subdivision na ka nagpuyo sa guarded village. Lahi ang pananaw si musilingan nga tuara nagpuyo sa village. Ato mga pobre ba yung tao ni store? Ikaw naman ka mo na. Kuan mo na. Ano man, wa ka ka-touch. Naman ka sa ivory tower nagpuyo god. Wa ka ka tugga dito unsa ni tabo sa masa. Muna karon nga tanawa mga profile aning sige lang, sa ko nang respekta sa uban ha. Labi pa doon nagigikanan yun. Tanawa mga profile. Wa sa katugka dito sa masa nga matingala kang anong ang masa Duterte man. Kay sila may naka-experience ito sa ilang kalisod ug ang imong pultahan ron kanabang sulira pra ug imong pultahan ron gibutang na diha karon nga kini ni ang kurtina ra imong pultahan niya nangatog mo diha niya mga drug addict nga mga haod kayo ipang-rape na mga inosente ipamatay na mga tarong nga tao. Sila mo'y hawad mahigala. Katong mga tawhanan to dito nga, mo ito'y nakakita sa kaayo ni Presidente Rodrigo Duterte nga na proteksyonan sila at inyang panahon. Na-feel man na. Muna kong ingon nga, ato lang respetaran kay lain-lain manggod og nakita based sa experience. With all due respect. Katuguban nga, tuwa nagpuyo, man akong balikon. Ang mga nagpuyo sa village, guarded, imong anak niya, gihatod kuha na mo'y service klaro, ya, ang imong panimalay mismo gawas do na pay gwardiya sa
village na pagigwardya imong balay, sakto kag pader. Kita ngano ka nga ang masa lahi man ilang pananaw. Lain po nang ila mahigala kay sila man mo ko ingon, lahi ang pananaw sa tao nga nagpuyo sud sa high-end nga village ug lahi ang pananaw sa tao nga tuara nagpuyo sa village. Agi ko lang nagkatawa mga sukid tigpaminaw. Atong balikan sa kadali si Basti B kay ko man ni kana na ang magtahanan wa man ni. Wa ni patapuka mga kaigalaan nga gi bayran gi tagaag snacks labi na to tumaigsuon nga mga tuas gawa sa nasod. Para nako insulto gani na maingon nga dito sa Hong Kong, nag-boot buying ko no sa Hong Kong day. Grabiha po na istorya ha. Lahap ra po na kayo. Sakit na in the part sa itong mga OFW sad. Nanarbaho na sa Hong Kong Ha? Kato nga dito sa Netherlands. Nanarbaho to sila dito. Asa ka mangita na may galag ka 17 hours ang biyahe gikan sa Pilipinas padong sa the Netherlands. Lahi ng asag oras ito. Pero mga Pinoy nagtapok dito sa the Netherlands. Ngano man na? Wa mo magkahuna-hunaan na og ngano ka ha? So naay dapit nga tugaruno nimo na dapita. Wa ka gani ka-touch dito sa masa mga higala di lahi sa nang imo. No? Ato respetaran kay na may ba nakatugkad gyud dito sa masa mga kaigalan. Ako sa akong kabahin medyo nakatugkad gikan mo gud tas masa gyud gud mga sukid tigpaminaw. Nga kana bang puyo gikan tuwa gyud sa Hesus Ginoo ko. Pero katong mga wa magkapuyo og suway. Nga tuwa gyud ka mga higala nga kana bitaw maligo ka dianya dunay naligo po sa unahan ni store nga. O katong uban po nga nakasuway nga gitulis og mga adik kanang lahi ang experience ba mo na nga katong uban po lahi lang experience so ato lang po nya respetaran nya do na po uban mahigala nga by the book sad sila do na po uban mga kaigsunan katong mga aktivista katong mga friends ato po lang respetaran kay kanang mga aktivista lahi po lang baruganan no wa mo po bisag kinsay presidente kusupak mo na sila ha. Kinitang kang BBM na na. Mura sa dapit BBM sa pagkakaroon. Pagkabot sa panahon na yung supak yun. Pero sa di man na magkasnabot yun. So, mao po na ilang opinyon. At ano po silang respetaran mahigala ng napita. So, katong kinabagaan nga masa nga nang gawas yun. Ni-express sa ilang opinyon. Nga naman na, tungod kay doon na sila nakita nga wa makita sa uban. Lahi ang nakita sa imo mang i-profile ng imong kuan. Bisa ako, mag-profile ko sa mga listeners na DYHP doon na may naminaw na to ang people from all walks of life. Doon ay mga professional, amo nang gibutangag mga Class A, nga mga listeners, Class B, Class C, Class D, ngadto na sa masa mga sukid tigpaminaw. Umusuroy ka sa masa, mutaak ka dito sa masa, lahi gyud ang ilang kwan, opinion. Ang mga ordinaryo nga tao, lahi gyud ilang opinion, lahi ang ilang nakita, ngano man, tungod sa ilang experience. Tungod sa experience. Atong balikan sa kanila. Muna nga, patingala mo, asa mga OFW dito sa gawas nasod. Yan naman na. Kining mga naa sa masa mga higala. Kaya mingom ko sila nga, ang amo ba, manarbaho mamin, di man may kinahanglag ayuda. Bisan sa among kakabos, manikamot may mga manarbaho, nga ibuhi sa mong pamilya. Pero ang amo lang unta nga inig, ay butanta, call center agent ka. Mubiyahe ko kagabi Kamong doon ay mga call center agent sa mga anak ninyo or mga nasa panimalay. Mabalaka man ka mubaktas imong anak, libi pagbabae. Mubaktas ito kay mo duty na. Labig night shift mga sukid tigpaminaw. Ay mga tao, di mi kinahanglag ayuda. Manarbaho mi pero gusto unta mi nga safety ang agianan. O kana na feel na mo na nga safety panahon ni Duterte. Straight to the point. Ang uban, ay na ba nga, di mi kinahanglan tagaan mig ayuda. Mubarog mi kamo, maninguro man mi. Tagay lang mig safety nga komunidad, safety nga environment. Mao po niya ito mga igsuon nga mga OFW. Kami na narbaho mi sa gawa sa nasod. Naningkamot mig panarbaho para sa ang pamilya nga nas Pilipinas. Mga bagong bayani mahigala, amo lang paghinaot nga mo mga anak na safety unta sila sa Pilipinas. Og ilan nakita nga si Presidente Rodrigo Duterte maoy presidente nga makahimo ni anak mahigala tungod sa grabe katalamak sa drugs mga sukid tigpaminaw. Straight to the point. Nalinaw-linaw man ginapanahon Duterte. Ang katong uban ang masa nagka-fail man ginana. Ang uban wa ka-fail kay in the first place nagpuyo na sila daan lagi subdivision daan. Ha? Kanang
naamoy anak panalitan, trabaho man to og call center pero naanay auto, ikan sa subdivision nga safety ng daan yan, ngadto sa call center auto, pagbalik po nag-auto, di ka ka-feel. O katong mga nasa masa nga na kay anak nagtrabaho karon og call center, ni baktas o gabi indako, unya ni uli gabi kana bitong gilabnihan og cellphone, kapila man na mahitabo. Labig babae, gitulis pa, gi-rape, kay nagbaktas, lahi man ang muna lahi ang nakita sa masa o ang nakita may gala sa elitista. Straight to the point. Nabilong man sila sa mga elitista. Ilang profile, tanawa. Medyo wa kasuway may galag unsay mukaon bitaw o kanang munggos-munggos lang ta ni bihon-bihon lang ta may gala o luto lang ta miswa lang ta ni store. Okra lang ta ha. Lahi man kinaon mo bikon-bikon na kadito ha. Aircon ng imong kanya kada na ang inyong panimay high-end subdivision o niya centralized ang aircon na ay service ang mga anak kumpleto, di ka jud ka feel lahi ang makita sa mga naa sa masa. Oh. Ato sa balikan kani Netherlands man atong balikan sabi katong mga silingan ni Digong. Kada ni abot didto may galas basta na ulahin na mag-abot. Naguna mga silingan nagpasabot nga wa gyud nang hatag ini kuan. Ang posible kani mga silingan ani nangaon tadaan busog tadaan mo adto ta. Ha? Voluntaryo ang ilang gihimo. Ngano man di mo tingala ana. Ha? Naslay nakita mahigalang wa makita sa uban. Oh, unya kay si Duterte nga ni protect nila sa iyang panahon. Karon nga si Duterte mahigalang mo ituwa sa dahig ang mga tao ang ila mahigalang pag-express sa simpatiya ni baw sila. Ilang gi-reciprocate. Ang ilang nakita nga pagserbisyo ni Presidente Rodrigo Duterte sa katawhan. Makita mo ganimo ang sincerity sa tao ba? Unsa ang iyang pag-serve mga higala nga willing mga higala sa Duterte nga mga butang sa frontline. Willing sa unsay mahitabo niya basta protected ang mga tao sa iyang panahon. Straight to the point. Under sa iyang watch. O miingon nga katong panahon Duterte war on drugs tinuod gyud naka-feel mi nga safety. Ang uban mingon nga bugos to. Wa sa ka-feel. Tungod kay lain-lain og Pinoy anan. Di ka ka-feel kay sakto kag service, sakto ka og Pinoy anan, pero lahi ana feel adtong mga tao nga tuan nagpuyo sa barong-barong mo tinuod. Di atong balikan may gala kini ang didto sa kwan. Sa ilang subdivision mga silingan no. Abot si Basti sa matong Si Marcos. oh, kini asa man to katong pagbasti na dong. Aman ko kani. May kani. O kani asa udyo ani. Excuse me. Okay, freeze ha. Kano tanawa ha? Duterte sa mga tao, ang mga tao mismo. Ha? Mo ini singgit yun Duterte na. Ngano man na? Nga ang mga tao muragikan man gyud sa ilang kasing-kasing nga pagsinggit. Ngano man tong dito sa Negros nga gobernador gyud nag-una nga okay kay sige dungan ta. BBM umatay mingaw man. Dakog diferensya oy. Tama. Kini pag-abot may gala nga. Abot ni Basti dito ang mga tao mo'y naninggit. Kini ko nani mahigala mamo ni makahatag lag strengths pagkakaron. Kay ang ilang pamilya gib tistingan magdakong pagsulay man ni. Ha? Unya maingon nga para sa of course katong uban mahigala nga sige kay hustisya alang adto mga nangamatay. Kato dunay mga portion nga medyo duna sila mga panawagan ana. Ato sa respetaran. Pero kining kang BBM mahigala lahi man ni. Kay kanang kang BBM kung hustisya pa. Ngano man nga iya manggi daig kuyo pa sa Presidente Duterte. Kanang kang BBM politika ni iya. Kana parang ka lang niya pagkastorya ba? Ha? So, kini pag-abot ni Basti, ikibalikan ko na to dong. Balikan ko kini Excuse me.
tanan ha. Kibaw kong lain inyong gibate ron. O kibaw kong suko mo, naguol mo. Pero ako di ko ganahan magtanaw ninyo magantos mo dire. Salamat kayo sa inyong ginapakita nga suporta sa labi na sa kuamahan. Pero og katong niagi pan to gingnan nata mo nagdugay na ko panulti gyud na ginainitan gyud ang mga apelyido ko amahan igsoon itungod na sa politika gyud. So naamanday ko noy unsa dire nakoy nadawat ng impormasyon nga sudlon daw ang bahay. Walay kaso na gyud sa tinuod lang. So sila gusto sila mo tanaw ana nakoy respeto sa trabaho sa pulis. Ang problema diha wa koy salig sa liderato nato karon. Nang importante gyud karon nakahibaw ta sa mga katungod. Kana gyud dili ta basta-basta lang pareho sa gibuhat nila sa kuamahan. Wa gyud ko kibaw nganong tuan na dito sa Netherlands karon sa Hague. Kaning questionable ang mga legality sa actions karon sa PNP, not because, again I will reiterate, not because sa mga nanarbahong mga gagmay mga pulis da mga bagbagranggo, but sa liderato nila ang Chief PNP o ang presidente karon. Kita man mo nga pagkahuman nga sakay og eroplano ako amahan nagpresko ng presidente ni angkon man siya nga ni participate sila. Gihatag nila ako amahan and probably kami na ako na isunod kay o kinsa ba sa mo kay tungod mga anak din niya naapod mis politika. Pero again to mga nanganhi dire, salamat kaayo dako kay na nga butang sa amuang pamilya labi na gyud karon nga ni amo nga mosuporta sa amoa. Kami nanarbaho lang gyud mi. Ako sukad na vice mayor ko naning kamot ra gyud in town ko nga mapatunayan ako ang sarili sa inyo nga ako dapat may manarbaho aning posisyonan ni. Hantod karon maulang gihapon na wa milaing gusto aning kalibutanan ni kundi manerbiso sa inyo ha. Salamat kaayo. Sobra-sobra na inyo ginapakita. O gusto nako nga makapahuway mo o mauli mo. Kung unsa man ni dawato na mo ni. Kaya man namo mo atubang ikibaw man mi ako bisag kani karon wa koy sa nila. Wa koy sa bisag kang kinsa. Salamat. Kuha na lang. Wala na ko ilaing komento. Salamat kayo sa media nga naadere mo. Ramang gihapon. Ay uban di mangyapon among gawas dito sa kuan. Taas. Mo na ako gasalig ko sa inyo mga tao gyud karon. Yes. Tinuod lang. Kaya mainstream media medyo wala na eh. Mabuhay mong tanan mga Dabawinyo. Okay, manay may galas tambay do sa malamang pipila ka mga mahinungdanong pahinumdom.